sa Ginoo kay mao ni ang mahinungdanon nga butang. Mingon ko mahinungdanon tungod kay mao ra gyud ni ang gisulti sa Biblia. Ingon siya nga ibutang o ikwentas kini nganha sa inyong liog. Dayon hisguti kini kun hapit na mong matulog. Hisguting kini kun mupanaw kamo. So ang pulong sa Dios gisulti gyud nga kanunay nato ning hisgutan. So nini nga kabuntagon igsoon tuguti ko nga makahula sa inyong idulungog manindot kay igsoon. Tahoro na to ang pulong sa Dios diha makita sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 12. Ingon ang pulong sa Ginoo dinhi. Naandam na ninyo mga kaigsuonan. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo. Mateo kapitulo 7 bersikulo 12, sorry, nabalik. 7:12. Ingon sa dinhi. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o sa pagtulunan sa mga propeta. Magampotas pulong sa Dios. Amahan ang mga langit nun, salamat kaayo nini nga kabuntagon, salamat Ginoo nga makadungog na pagmisi mong pulong. Ang imong pulong Ginoo gamhanan ug ang imong pulong hait kay sa espadang duhay sulab. Maabdi kini. Unya nituo mi Ginoong Dios nga ang tanan makadungog karon malipay. Ang tanan karon nga nisimba malipay. Ang tanan nga niya karon dinhi gikan sa bata, batanon, babae, lalaki ngadto sa labing hamtong malipay. Salamat Lord nga mo bisita ka karon sa ilang mga kasing sa among mga kasing-kasing. Agad ang imong pulong sayano na mo masabtan, sayano na mo Ginoo nga maangkon, ablihe nga mo idulungog, ablihe nga mo butanganan nga mo kasing-kasing. Siliyuhi kining imong pulong sa imong balangalan, dili ni makawat sa dautan. Dihogi kining ubos nimong alagad imong gamiton karon nga mo imong spokesperson. Salamat Amahan nga langit nun nga kanunay ko nimong ipaluyo sa imong cross. Salamat Lord ng imong himaya, ang imong glory, ang imong dan-ag, ining akong kinabuhi. Salamat sa imong gugma, salamat sa imong pagkamaayo, salamat ini nga kabuntagon. In Jesus' name, Amen. Lingkod tayo igsoon. Ingon din ako ning giuluhan mga kaigsuonan, respect for others. Nganong ako ning i-share kaninyo kay daghan kay mga tao mga kaigsuonan bisan sa simbahan, no? Dili lamang kay sa gobyerno lang ning madunggan, dili lamang ni kay sa mga pulis lang ning madunggan, sa mga sundalo lang ning madunggan, sa mga empleyado lang ning gobyerno madunggan, kundi madunggan ang pagrespeto o respect for others, madunggan ning ngadto sa kinatibuk-an sa simbahan. Kay daghan kayong mga Kristohanon nga way respeto, daghang mga Kristohanon nga nag-abusa o abusado. Hinoon bitaw na. Daghan kay mga Kristohanon nga tungod kay Kristohanon na sila magbugal-bugal. Tungod kay Kristohanon sila dili bitaw madayag o dili mapadayag ang himaya, ang glory sa Dios sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Muna nga gitudloan ta, gitambagan ta ini nga mong mensahe nga gikinahanglan nga duna tay panglantaw, duna tay tinguhaon sa pagrespeto ngadto sa uban. Respeto para sa uban. Mao gyud ni gikinahanglan gyud ngadto sa Dios sumala sa pulong sa Ginoo nga atong gibasa karon nganuman tungod kay naa may gisulti gud sa Biblia. Ingon siya, buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Unsa may pasabot ana? Kinahanglan kamautan mo respeto. Di ba? Kamautan mo respitar. Kamao batang dili bitaw kanang busila kaayo, dili lang bitaw nang kanabang able lang kaayo ang way pugong, no? Ang pagrespeto man gud sa usa ka tawo mga kaigsunan, duna ba kay paghanga, pag-ilan na kaniya, pagpataas sa iyang kinabuhi, pagtaas ng ngalan, kung manghod na to siya, kung magulang na to siya, duna gyud level ba, duna gyud akana bitaw standard sa kinabuhi mga kaigsunan, labi na nato ng mga Kristohanon. Amen? No? Kita mga Kristohanon, mga kaigsunan, kita yun ba kanunay bang magdala sa gitawag o Diyos nun nga panginabuhi, Diyos nun nga kahimtang. Ingon siya din, buhata, at tanawan na ito ha,
balik ko na itong basa, kay aron atong makitaan, o unsa ni ay unod ang gitawag og respect for others, no? Ingon siya din, buhata ngadto sa uban, no? Ang buot ninyo nga ilang buhaton nga naa kaninyo, ayaw yun pag-ekspektar o hatagan kag pag-respetar kung dili mo ka respetadong tao. Amen ba? Kanang bugal-bugalon bitang tao, kanang bitang siawon nga tao, kanang bitang hinawayon nga tao, sawayan na. Ay, dali na nang masuko. Kabantay mo na. Nga kanang bitang busila kayo, dayon maprangkahan ni mo. Katurgan ka. Tinood bitang. Naabi kay tao nga hinawayon kayo, kada agin yun ako. Kada agin ako, sawayon ko niya. Pastor na gud ko. Oh? Pastor na gud ko. Pero kung lang pasiaw niya, kada agin yun. Di yun mag... Adi, mo ilaw, pastor ka. Ay, nigati ni mo. Dinawong. Ano, ino mo di ba? Nainawong. Ano ba? Murag labayan. Murag na kong nawang maglabayan. Huwag mo kailang labayan, God. Alam ko na suko. Wapo malabayan. Ha? Wapo malabayan. Maugi ay. Ay, maugi. Balik-balik pa. Ninawong, murag labayan. Ano? Di. Bisita mo ko dito. Katipa. Atong gusto katipa. Hindi lang po na pahingan ninyo. Muna-huna mong kitsa ka na. Oh. Silingan ni nila diha ang taga-katipa. Karon kay sige ko ni sa wayon eh pastor lagi ta. Di lang ko. Hawal ko naka mga pila siguro kabalik na ko pila kalabay na ko. Sige ko magbisita dito ilang Lagumbay, ilang Igapo, tukod dito ilang Nalot, ilang Naisog. Bisita ko dito anak. Suroy ko. Di ba ano mo sa una sigo gato dito. Kada kita yun mo, bisa ka sa napita, madaghang tao, magamay tao, maorgi yung sulti. Nahinuwong, murag lang ba yan? Karon, mga kaigsuunan ka. Usang ko'y nakaon ako nga, nitubag man ko. Nitubag ba ko? Pag tubag na ko, bungol lang eh. Di na siya mutingog na ko. Huwag na yun. Mukutan ako niya, kada tiba na ko. Wala na ko, ay, nawar na ko tingin. Ikong ay ang akong giingon. Hindi lang po na po ingnon kay sa asaway kay ingnon. Ay, pastor rin. Ay, nawayo po dahil. Di balos lang ko ba? Di balos lang ko. Wag po niyo balos nga. Ay, sakto na din ang mubalos. Kaya ron ka ng balsan. Mangbuo. Dili ba? Pasiyaw man ko niya ha. Pasiyaw man ko. Di pasiyaw na po ko o tuba. Karon kay perti na magsukuha. Naaday mga tao si awon. Nga ug mapasiawan na marag duol-duol sa tinuod, nasuko. Dami tayo pasiaw nga, ingong, way tinuod anay pre. Dami tayo ingong anay pasiaw, no? Oh. Basta tinuod di ay, nasuko ang kumpare. Oh. Mga na ingon ng Biblia, Kristohanon, bantayan na ito niya. Nga dili kayo ta magpataka o sulti, or dili bitaw kayo ta magpasiaw, nga dili po karigi sa pasiaw, imong madawat. Na may mga tao nga, sikong kayo, sayaw, sayaw, pagka mapikil sa istorya nimo, magluot kung yan di naganahan. Kaya dagang yung tao si awon, nga dali rang magluot. Isa buhatan nga to sa uban, ang buot ninyo, nga ilang buhaton nga na nimo. Kung bugal-bugalan nimo itong tawhana, ay imong gibuhat na. Siyempre, ang ayan po kang bugal-bugalan. Kabantay mo, anak. No? Siguro, kini Kristohanon, dili ni angay bugal-bugalan. Ayaw po mo pag-bugal-bugal ang dag ko kay lawas. Kana pong lungkos na. No, kay inigsuko na, kaya na ninyong maangkutan. Ano ba? Dili, oy! Dili, gihapon. Bisan mag-unsay ang estado sa hindi na mo. Kini bugal-bugalan na kung ikiniwa na kayo. Musukol ni Ron. Gansigibig na ko. Dili ako. Dili mao. Kung buhaton kuno nimo ngadto sa uban, ang buot nimo buhaton nila diha nimo. Sa to pa, mo respeto ka ngadto sa uban, respetuhan nimo tong uban, mga kaigsuonan nato, bisan dili Kristohanon. Bisan dili Kristohanon. Kinahanglan aduna gyud tay standard nga kinkabalog gyud ta og magikan gyud nato ang gitawag og respeto. Amen. Kay Kristohanon man. Oy, hindi, balog-balog Kristohanon. Dahil na yung mga inana na yun. So, ang Kristohanon, dili pwedeng musukol.
dili pwedeng mangaway. Di ba? O, Kristohanon, dili pwedeng yaw-yawan. Mates man ang ato ang kanang magpila dito tanga kanang bitong 1 meter distancing. O, sa PNP karon 6 feet na. Di ba? To, gagwintas karon na sila. Ang kanang ibutang sila ID nga to 6 feet distancing. Di ba, ma'am? Sir, di ba? No? Nawigwintas mo ka na, no? Bukang dire. Di ko, lagyo kayo tani, no? Anak ko nila. Isa, maglagyo rin. Kabantay mo pagka ay pulis. Wala ko pismas. Mora ba doon ikawala ng nanay pulis? Kabantay mo, anak. Pero wag kita ko na virus. Dili na ito makitan. Pero pulis na ito makitan. Magunaw na dito. Nanay virus. Ang pulis naman may virus. Analis mong ganyan. Oy, suot yung mga Christmas. Analis mong ganyan. Suot na yun ka. Dito, salamat dito sa Ginoo ng mga bata din mga batanon. Nagsuot ng Christmas. Kani ato, wala. Sulod ng bulsa. Yung blue pit sa Bible. Karon, di respetado kung sa gisultis gobyerno, kinahanglan ato respetuhon. Amen. Tahuron ba? Ang respeto tao na igsoon. Kung unsa kunoy sa buhatan nato sa uban ang buot ninyo, nga ilang buhaton nga na kaninyo, kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o sa pagtulunan sa mga propeta. Ang pagsunod yun, no, ang pagtahon yun, 100% kinahanglan nga ang Kristohanon o ang tao nga followers ni Jesus, kinahanglan kabalo mo abide, kabalo mo respeto ngadto sa uban. Bisan pa sa atong mga Kristohanon, ayun yung sayo-sayo na, uy, ka ng mga brothers, sisters nato. No, dili na to sayo-sayo na, nalito niya ito, murang, kan ba, murang, friend na, kan ba, Nalabihan? nahinaykan pagka-open nga tao, murang, makasaway nga, dili pwede, no, dili pwede. Katulagi, ako ang kaila din na sa karon hantod ron, di namin kaila. Di namin kaila. Ako, mag-iingnan nga. Di na lang lagi. Nainamumurag atag lupos. So, pasayloon ng Diyos Ginoo ito. Kaya ngayon ko pasaylo po. Pasaylo ako kung Ginoo ko. Dito siya maluwas. Suko mo dito sa nato. Pero naray mga panahon. Naray mga pamagin. Hallelujah. Pasayloan ko po mga kaigsunan. Ngayon, anak na itong sulti. Kaya pasiaw lagi. Nabi tayo usahin dito. Kanas pungkol. Usaya kong pasiawan. Pasiawan na. Pero dili ko na tinuod, dili nagikan sa kong kasing-kasing. Ako lang nang isulti ko para mo ride ng kuso na pasiaw. Pero usahay ka, mag-guilty po ko usahay. Kaya na yung mga pasiaw na sakit usahay. No? Na yung mga taong dili si awon, na yung makadungi mo, labi mo din yung pastor. Kaya dili si awon. Pero sabta lang ko din yung mga kaigsonan. Kaya kung din kinabuhi. Si Pablo mga kaigsonan, kung siya kinabuhi Pablo, kinanglan sabyan, sakyan ni Pablo. Kung siya kinabuhi sa kaniadto. No, muna nga, kining pastor ko, dili na po puros lang yun ka. Kinanglan, kabalo sab kang smile, kabalo sab kang nasuko. Yan ang kinabuhi. So, inana lang doon. So, dapat, inana po ng Kristohanon. Dili ba, inana lang doon, sabay-sabay lang ka. No, dili po pwede nga, mahimo po tang, gitawag na walang nang yung amigo, tungod anang pagka, amen. Wag yung kailangan mo haton ba? Yung siya, how to wish you respect for others. Kung saan mo na ito, no, kung saan na ito pagpakita, ang pagrespeto sa uban. Kinahanglan, doon na yung tayo tinuod, mangutan ko ninyo, kung sa may inyong idea, sa may idea ninyo nga, kanabang pagrespeto ng gagawin sa uban, dagang pamaagi. No, dagang pamaagi. Kinahanglan nga, ato mahuna-hunaan na imagine daan, nga kanang unsaon na to pagpakita sa respeto, pagrespeto nga to sa uban, or sa uban. Kamu kuno yung huna-huna o pangitang idea daan. No, kanang pagrespeto. Kanang din pagrespeto kung anday na napaagi. Diri ko mumutanan ko na kining duha karo bayto na mo ni. O sa may inyong idea, kaduol man ikay ko sa kanila, no? Alin yung nakaigsunan ng ating YouTube channel, ang Philaga Christian Fellowship, na natay 100 plus nga mga subscriber. Nanipahigit ko kayo mga kaigsunan. Isa wala na nato i-monetize. Wala nga, magpalayo-layo ko gamay kay ato nga nang i-upload man ko dito sa YouTube, no? Inyo, i-search dito ninyo na, i-search ka ninyo sa YouTube ka ng Philaga Christian Fellowship, di ba? Naata dito, no?
Kanya, sunod na Sister Dorit, i-apil po na ilang mga naong anak. Kaya Christmas dito sila, i-round po nimo ba, iwara nimo. Nga mao din yung mga tao nga nagsimba dito sa Findaga Christian Fellowship. Ngayon anak pa, kamo ko na din eh, unsay idea ninyo about aning unsay atong buhaton, unsay naman ito pagpakita ang pagrespeto eh. Kamo ko na. Amin. Oh, no, amin, di ba? Amin. Magkakita tao nga bisan dili na to kaila ang unahuna karon tan-awa ragot ang mga bata noon, mga bata karon ayaw mo putakan amin. Kay basi pamipikay na. Di ba? Masalaban mo anak. Anak dayon no. Pero si Manding ingon siya amin. Ang maayo mo nung pagpakita sa respeto ngadto sa uban amin. Dinhi kamo na po. So inyo ha. Maduha-duha na ini. Mayong pagtagat. Muhatag ko. Mayong pagtagat. Mayong pagtagat. Kana bitaw. Kana bitaw. Wait. Kana way pilion. Di ba? Way pilion. Ay. Yung tagtanak kay kun. Ato bilog. Muso. Oh, ayaw po. Duol kayo na kay katol kayo. Katol bisag ka duol lang ka niya. Mura ni katol. Paghatag o mayong pagtagat way pilion. Kamo na po din tibe. Kamo na gyapon duha karo. Ha? Ayaw yung patagal Ismail, mawali mo mili. Ada ha? Nakunsang. Mo palit. Ako, di kalit mo. Pero ang nakalami mga kaigsunan, ang nakanindot, kaya bisan duwa ni mo mailhin. Di ka naman kung Ismailan sa duwa mailhin. Naman may mga tao, wak makailan ni mo, ng istorya, unya ito. Pero nani itong imo lang siya Ismailan. Di ba? Bisag pa di mo siya kayo maili. Di ba yun totally mag-istorya na ito ngayon? Kiso ko na siya. Di ba? Di kita mag-istorya. Pero nailan na mo nga nakaila. Parente ba na ko? May interes din nagpaminaw. Bisag wak ka kaila, Ismail ka. Okay. Mana mo din eh. Ismail lang, bisag wak makaila. Pero mas mayo itong ilan man sa. Mas mayo itong ilan. Okay, kamo din eh. Ha? Maayo makighalubilo. Kamu dito sa to? Matinahoron, dool na itong inyo ha. Makighalubilo. Ligay-ligaya na makighalubilo kayo ha. Social distancing naman. Dito, sa sitwasyon sa kinabuhi mga kaigsunan, salamat ha. Nga naatay idea, una, kinahanglan kamautan mo amin. Ikaduha, kinahanglan nga ato masabtan nga ang pagtagad igsuon. Bisan siya pobre, dato, parehas. Wa ba tayo pili ang bulok sa pagtagad. Mo ni kita mag-respeto. Pobre ka na. Di na may respetuhon. Dili mo. Di ba? Dili mo. Okay. Pag dili kaila, dili lang yung iran. Smile lang. Karang di kayo kaila. Pero nailan yun mo. Muapir pa. Sakit na ito, basta kaila. Ha? Sakit na ito. Pas sakyan. Ayaw pagpataka po pasakay. Labi nag-auto. Labi nag-babae. Niya ikaw po driver, lalaki. Dahil ang driver bayi, ang musakay lalaki, ayaw mo pasakay. Kaya bisan pa, good ang imuhang gisulti. Good ang imong gibuhat. Pananglitan, ang intention, pero doon ay mata nga hilas. Ay mga tao nga i-condemn ka. No, parehas na ako, uyog ko sa akong anak dito may Jollibee. Wa sila kabalong ang akong anak ay bata pa man nakitag nawong. Naay kuyog na 6. Gihintupot ko. Kasi si ati pastor. Namutan na siya kay kabalo sa nga pastor ko. Unya na ako'y kuyog. Akong anak. Pagkatuwang nila, ako maning anak. Naay mga malicious na mga tao. Niya wala sila kaila. Wala sila kaila kay imong anak. Tutok-tutukan ka. Tanaw-tanawon ka. Niya, nakita mo, ay anak, ulawan na sila dayon. Kaya pastora bitaw. Ay, panabi ka. Nagubak sa imong dignidad. No? Pero dili na mo'y word nga atong ipakita karon. Sabot ako ipasabot mga kaigsunan. Kanang pag-respeto, pagkita, upat na ito kamalabutan. Ato makita din. Tanaw na ito mga kaigsunan. O muhaong ba to sa atong gitun-an karon? Na unsaon na to pagpakita ang pagrespeto sa uban. Ingon sa ni number 1, be courteous to everyone.
Kinahanglan matinahuron sa tanan. Ning sulod no. No, bisan wa ninyo mabantay, wa ninyo makita kung sa akong gitunan din pero ning haong gyud, ipakita gyud, no? Kinahanglan kuno tagbuon ang uban sa imong pahiyom. Bisan wa mailhi, di ba? Tagbua ang uban sa imong pahiyom. Oh, kinahanglan na ay mga Kristohanon, bisan dili Kristohanon nga imong nakitaan, maluwas siya, makabig siya pinagi sa imong pahiyom. Ayaw kayo, smiling kayo ng tabayana, smiling kayo ng tawana, ayaw kayo ng tawana. Oh, ayaw kayo ng tawana. Ato kasi ng balay, pakapihon ka. Ato kasi ng balay, isnakon ka. Buhatan niyo na. Oh, bitaw, tinuod na. Hindi ka naman, magyatahakon ka na siya. Magyatahakon ka na. Huwag ito kay pilion, wala kay pilion, ipanabi ka na ito sa uban. Panabi ka. Huwag kay pilion, pabor-pabor na. Oo, pabor-pabor na. Pero huwag gani kay pabor-pabor, ang tanan ni mong tagbuon sa smile, ay, na siya ay pag-despito. Because just to everyone, no? Kinahanglan ko no, matinahuron ta, no? Matinahuron. Dayon, buutan yun. No? Buutan yun. Dayon, ikaduha, kinahanglan, katungingon ni Manding ganina, nga mo amin. Kini siya, tawagan sila sa tinarong nga paagi sa ilang saktong ngalan o mga titulo. Address them properly by their names and titles. Titles. Sir. No? Kinahanglan ko no nga atong titulo. Unsa sila? Uy, ito tawag. Uy, tugugulo. Uy, dapat. Ay, bungi, bakul, Pungkol. nagpungkol, tata na ugulo. Nabi tayo, ruwil ka ng pangan ng tana. No, kini mga tao ang good, na unsay kasukan nila, may ilang sulti. Nung kinahanglan nga doon na kay pag-respeto nito sa uban, kinahanglan tawagan mo sila, unsa sila. Noel. Di ba? Oh, again, tata. Okay, tata lang. Okay. Kuy pagkapinan man, ulo. Hindi mo bagay, samot na suko kay Minod, tata, buang. Samot na yung dala naglampas. Noel ra. Oh, di ba? Oh, kamo be. Ito mo nga, ay nana, say, pastor. Ano na yung tawag kung kulusay? Clifford magiging ang tawagan niya. Clifford man. Pero daghan ang tawag, sige, pasigaw. Ako na tawag nga, PWD. Kung kulo ka. Ano na dahil ko? Pero mo tamang, murag ko guilty ba? Pero di ay, bisan inunana nga si mga sitwasyon sa kinabuhi, bisan inana sila, tawag ginatukod sa sila. Kung sa may title o titulo sila, kung sa ilang nana. Diba? Pag naisaway, mo hindi itong sige. Para sa una, cooking. Ako ba kayo cooking? Kagwapo kayo ng Preds. Diba? Diba? Preds. Ikaw tawag cooking yun eh. Pila rin siguro ka mga yun. Kaya mura pag mamuna-una ba nga, lami, mga pastor, Preds boy. Dinihugan ka itong pastora. Preds boy. Dinihugan ka ito sa Jimenez. Ikaw, Preds, kagwapo sa ngalan. Preds. Lami kayo. Di na mo tawag ka ng ngalan niya. Nana ba? Di ba? O sa mga ngalan, kanang angga nga, bugal-bugal, ayaw nang tawag. Ayaw itawag. Kaya nang Lilia, wala yung Lilia. Di ba? Di ba? Oo, muna ka na natin. Oo, magkita na rin, sister. Katong sa una, wala na to. Oo. Kung sa ngalan to? Oo, na to. Erase siya. Ano Noel eh? Wala rin. Tawag kina to siya sa address. O, tindog isa. Wala na. Erase na to, erase. Ilang ko ba? Ito. Nga man. Titulo na. Atong tawagan sila sa tinarong na paagi sa ilang sakto ngalan o mga titulo. O, nakakitaan ko ninyo, pastor? Kasagaran mo tawag mo, pas. Store. Pero, murag, kontento naman sa ko ng pas. Okay naman. Pas. Pero mas maayong yun na itong pastor yun. Taas na. No? Pero taas na lagi kayo. Tor. Hanap ko yung Tor. Lain na. Pas. Doktor. Basta lang. Dok. Dok. Oh, ayan, doktor. Di ba, ano na ta, dok. Ano na ta, no? Engineer. Engineer. Di, kanang engineer, di na tawag. Ends. Listen, no? Listen lang ko, no? ENG. No?
Oh, o driver, anak, ang doktor, kon. Oh, di yun, no? Doktor. So, kung sa'yo ng title, Sir, Ma'am. Amen. So, ang title nila, kung sa sila, kinahanglan, i-drink proper. Bisan pag-wani mo siya na ili, tawagan mo siya, Ma'am, Sir. Ma'am, Sir, get. Ma'am, Sir, get. Proper gina siya nga pagtawag. No? Proper gina. Sis, Brad. Anak. No? So, may mga proper. Mga batanon, inuna na ha. Dapat dili dapat taka-taka. Di po tayo naway. Di po tayo naway. Gwapo ko, makot siya. Gwapa ko, makot siya. Daghan kayo siya naibog, ako wala. Putot. Putot. Oh, na yung mga tao mo nga. I-describe ko na yung crush na putot. So, kanya ba? So, dapat, tinatawag ko na ito sila sa tinanong na pangagi. No? Mo na yung usol sa mga, usa ko no, pagrespeto na igsoon. Kung saan na ito papakita ang pagrespeto sa uban. Kato ganina, amin. Makakita nagtigulang mo, amin. No? Makakita mo ni pastor. Oy, makakita ba nun? Ay, po itong mga tigulang na. Kamu, makikita, Pas! Musta, Pas? Wala. Pas! Mga palahugo ba? Pas! Dapat, kung paglaman. Musta lang. O, karon kay kumukumo naman. Anak, puta. No? Biro, laman no, yun, mas best yun kayo ang laman no. Ako sa una, pagkabutan ko sa suko, laman no lang. Ginagmay naman ang mga laman no dito. May ginagmay pa. Karon, dinag ko na. Oo. Si Mama Aileen, dinagdag ko. Nilaman si Mama Aileen. Praise the Lord. Yung basa na yung Bible. Gracias mo. Basa. Oy, dudugay maka. Yung mga bata-bata dito, dugay makatindog. Siya mo tindog. Basa na. Oo, lami na kayo. Salamat ni Sir Arnold. Kaya padala ta dito sa suko. Gidala ta dito ba? Introduce ta dito. Oh, ito na nakalami. Di ba? Salamat sa Ginoo. Niya ba'y discrimination sila dito? Wala. Ang ilang ipaadto dito nga pastor, nagwapo rin yun. Bitaw. Magkita mo pastor, bisakit sa pastora. Bisakit sa tawhana. Bisakit sa pastor na pinig, makita ninyo. Aminin po ninyo. Ano? Lagi. Bisakit sa tawhana ko, makita ninyo nga nailan ko. Oh. Ayaw po kung amin itong wag yun ninyo nailig. Ayaw po. Muna ipapakita. Ngalan, tawag, tahod. Katapusan sa mga pagpakita mga kaigsoon sa pagrespeto, no? Be conscious everyone. Ayaw pagsapaw kung naay ng istoryahanay. Ayaw pagsapaw-sapaw. Sapaw-sapaw. I-insert, gini mo itong imuhang istorya nga. Naimayo, seryoso kayo. Gini mo. Naay magpabay study dito. Seryoso kayo. Diyan, musapaw yung ka. Mo-insert ka. Tuwa na itong imong crush lang. Nakita yung mga tao nga hilig yung sapaw-sapaw. Pero boy, grado ba? No, gitudloan ta nga kinahanglan dili ta mo sapaw. Excuse me. Ayaw mo pag-excuse. May pag-istorya diha. Kung hilom-hilom na, sulod din ang kamot. Sapa. Lagi. Bisa pag kung sa kakailag, sa kung sa kakaamigo. Kung ikaw mawala din ha, iniglit talikod din mo, tapos sa buputos iniglingi ini mo, di ba? Ilang mata, nani mo tanan. Lagi! Bantayan sa itong kinabuhi ang pagrespeto sa grupo, pagrespeto sa amigo, sa higala, kinahanglan, kamaotang mo handol, kabalutang nga mo lugar. Kamaotang mo lugar. Ayaw po panulong, restuanon, dili ta pwedeng manulong nga to sa uban. No? Higali pwedeng mong sapaw-sapaw, unsa na ka ng pagpanulong. No? Ayaw pagsapaw. Ingon ang pulong sa Ginoo Tito 3:2. Ingon na siya, sulti sila nga dili magsultig dautan batok kang bisan kinsa, kung dili magmakigdaiton o magmahigalaon o kanunay magpakita sa manumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao. Usa kuno, dili magsultig dautan. Unsa may kasagaran natong masulti nga dautan di? Nagahit ko na po ka-idea ninyo. Unsa may kasagaran masulti? Kamatay. Kalata. Panulo. Ha? Mga sulti, mga dautan nga isulti,
dili na pwedeng isulti nimo ingon nga Kristohanon. Ato. Hoy, dali na kayo malibkas baba. Naagani mga exaggerate nga mga word gani nga usahay. Pugi po. Nalipay ka ni daog siya, ayaw isulti. Or nahimaraot siya, ayaw isulti ng makapadaot sa mata sa Ginoo. No, kinahanglan gisultihan ta ni Tito ni kakaigsunan, Tito 3:2 isa. Sultihin sila, kinsa man sila katong mga Kristohanon. Amen. Katong Kristohanon, kita na mga Kristohanon ang atong baba kinahanglan atong gining kontrolon diha sa ngalan sa pagrespeto. Ha? Di ta magsulti dautan batok kang bisan kinsa. Ha? Kung dili makigdaiton. Sa man makigdaiton? Kinahanglan doon na ba'y kanabang gugma gyud diha iya, no? Kanabang lumos siya. Dayon mahigalaon. Friendly. Friendly nga tao. Kabantay mo, ang tao nga daghan kay amigo, katulig ang friendly. Okay. Mao ba? Natural. Natural. Una-una. Tigoon bitaw na. Naay mga tao nga bisan dili kayo sila smiling, pero hingaligo sila. Naay mga tao nga professional nga mga tao, gagmay ra kinitian, gagmay ra kinatawhan, pero hingaligo sila. Pero napoy mga professional nga sila pagkaayo. Napoy mga tao nga ilabihan kakusog manghampa sa kalipay. Malipay bitaw, dili gyud pwede dili ka itulog. Bongkas bangko. Lagi. Naay tao din sa una, yung people din nga magkatawa, muligid! Laki! Pamahinayang sa katawa, muligid-ligid! No, Dexter. Muligid to. Laki! Kaliwat ni Paili. Magkatawa yun. Laki! Katawa! Ay, mga tao yung nana. Okay? So, kinahanglan ko no, mahigalaon. Kinahanglan kamakotang mahigala. Ang Kristohanon, maog yun ni number 1 na role na to. Hingamigo ta. Nabi ni mga crush na to, or mga lalaki, babae ba, anak. Dili na to. Away na yun. Social media, Facebook, group, away. Okay. Post ito nga, ikaw lagi. Ikaw yun. Ang atong Diyos, mga kaigsunan, tig, kuha na siya. Naasa sa, tig, kalinaw ba, no? Tig, mugna yun o kalinaw. Peacemaker. So kinahanglan mo na atong kinabuhi mga kaigsunan. Higalaon, kanunay, magpakita sa malumong kinaiyang ngadto sa tanang mga tao, tanang tao. Wa joy pilihon. No, wala pilihon, madato man, mapobre man, basta kay naa siya kinabuhi mga kaigsunan, ato silang respetuhon. Pagpakita ngadto kanila. Mao ni tay rason Kristohanon. Kana bitang word of respect ng mga kaigsunan. Kana din pagsangyaw, paghatag og pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Usa na siya sa mga word of respect. Ihatag ang pulong sa Ginoo ngadto nila. Hinahanglan na siya. Number 2, magigugmaay o magtinahuray ang usag-usag. Magigugmaay o magtinahuray ang usag-usag. Kanang word unsa may inyong makitaan kanang pagtinahuray, unsa may word nga unsa may mga butang nga kasagaran nga inyong makitaan din natin. Tagay ko no bisan duha lang. Kana magtinahuray o magigugmaay o magtinahuray ang usag-usag. Ingon nga igsoon ni Kristo. Di unsa may duha-duha butang. Kanang dili manaway sa timo. Balusanay tahod. Balusanay o tabang or tahod. Kung nakatabang siya nimo, tabangin mo siya. Di tinuod ng gisulti ni Goliath o nitiban. Nga kung imo, atong tanan. Kung ako ra. Dili na siya mao. Kung mahimo, vice versa ang sistema sa kinabuhi. Kamaot ang utahon. No? Pagpahina, ay sila na kay kuanta. No? Naatay lang daw. Kami, pwede ay nabiyak po. Di ba? So, pag pahina tanan. Or, waka ni ka pahina, nihata kay kustas. Ano ba? No? So, inana ng mga sistema. So, muna yung mga pagpakita, mga kaison, ingon sa din ihatag ang pagdaig sa kinasingkasing kayo. Kinahanglan ko no, nga kamao kang mo appreciate, kamao kang mo daig ba? Unsay mga gibuhat din individual, bata man, batanon man, babae man, lalaki, kamao kang mo appreciate.
o sa imong pamilya. Di ba? Maayo kayo nang imong gibuhat. Di bitaw ka man muday. Maayo ka muday kung panday. Iwi ako ka. Pero panday, itong ilang lumiyak ang pagkatrabawan. Basta panday, no? Pero dili ka ni panday. Dili ta kabalo mo appreciate. Pero gi-important kay na nila. Gihakuan kay na nila. Gidugdukan. Unya kini bitong dili panday, kabalo mo mga kaigsunan. Ang kuko anak lako. Pagsugod pa lang daan anak. Panday. Pero panday, wala. Papaday ka. Oh, iday ka po ninyo kang dili mga panday. Kaya nalagong na ng kuko. Okay, pag hawin na ng lansang, uli kayo na ng lansang. Kailangan kuko mo na iko. Oh, matingala ka, mamawala ang lansang. Ano mo? Ano na iko? Gito kukuha. Anak mo tayo lansang nagpaiba ko. Kasugod pa. Hindi pa gitay ko. Hindi pa kayo. Tanawa na ko ni kuko. Tanawa na ko. Samad-samad. Dahil ko na to, no? Kinahanglan ihatag kapag dahil ito sa mas kinasing-kasing gayon. Ikaduha, magpapaudsanon o magmasinabuton. Sinabuton. Katulo, tuni ang pagpasaylo. Ang pagpasaylo ko no, kinahanglan na tuni. Ganang isultihan na nga tuni. Kadaga kayo mga tao, hindi ko balong pasaylo. Diba? Bisan ka sa pamilya, na yung mga tao, hindi ka balong pasaylo. Pag dili ni mo anak, dili na siya mahitabo. Pero tunan mo ni, mahitabo ni. No? Mahitabo na siya. Okay, sunod. Ingon ang Roma, Kapitulo 12, versikulo 10. Hallelujah. Pag-igubahin ka mo, pag-ayo. Ingon nga mga igsoon, diha ka Kristo, o pag tinahuray ka mo. Kaingon ang Biblia, ganong gisulti man nga mga igsoon. Kaingon ang Biblia, mga kaigsuonan, sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 12, gisulti din na, palihog kong basa. Ako nang gisulti kanunay. Nganong ako nang gisulti kanunay, kay kini Kristohanon igsuon ta. Nga kung indawat ka ni Jesus, may receive ka ni Jesus Christ, itagaan ka sa katungod. Ingon ang pulos Ginoo. Kapagkat ko nagawat. Si Pastor Pedro na ulahi siya nung una. Okay, bitaw. Yung sa dini, apan katumidawa, ubito kaniya, siya gitagaan sa katungod nga mahimong anak sa Dios. Ato pa, ikaw ng Kristohanon, bisa kay lain tagnaw, lain tag pamilya, lain tag family name, basta kay nisimba ka sa Ginoo, nisimba ka sa Ginoo, bisan pag di ka taga dinhi, bisan pag wa ka dining simbahanan ng simba, basta kay nidawat ka sa Ginoo, gitawat ka sa Biblia, igsuon ta. Igsuon ta. So sa ato pa, diha sa managsuon, dunay respetuhanay. Ay, ako'y dato. Kinanglan, tahuron ko nila. Kinanglan. Ako'y dako. Ako'y isok, tahuron ko dili. Sa pamilya, kinahanglan, respetuhanay. No? Ingon sa din maghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigubain ka mo. Giusap na po niya, gikan sa Roma, giusap niya nga sa Juan, gikaduha ba? Ingon siya nga, paghigubain ka mo, ingon nga, ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Wa po ni rason, mag-away ang Kristohanon, mag-away ka na ito sa uban. Dahil masuko ni mo, basli po. Nana ba? Dili. Text ni mo, balosi. Ano ka? Tagamtam po siya. Dili, kita mo balos, kita mo reply. Kinahanglan, mapakita na siyang word na. Isa po, magigugmaay ka mo na ay gisulti sa Biblia. Tanawa na to. Tanawa na to. Mahibalo. Uyugi ko ninyo basa mga kaigsunan. Basa na siya na kung magigugmaay ka mo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinuntan. Kuan ba? Kanang manon ba? Lamig siya kay Kristohanon. Ano? Lamig din kinabuhi Kristohanon. Kanang imong silingan, suko nimo. Unya tungod kay ingon dinhi, pagigugmaay man. Kadahanglan ko no, kamaotang mo mahigugma. Maghigugmaay. No? Ato silingan, ato higugmaon, ato parente, ato higugmaon, labaw sa tanan ng Kristohanon, ato higugmaon. Amen? Okay. Ikatulo, pagserbisyo ay kamo sa usag-usag uban ang buwan. Kanang ko ng pagserbisyo, naagyo ko no'y
Kana bang gugma. Okay, wala ganing gugma, ipatas ang pagtratar. Ipatas ang tratar ang usa-usa. Patas. Wapo man, dato man, pobre man, maot man siya sinuotan, patas ang pagtagal. Okay? Patas siya. Katurang lami og sapatos, lami og kasulis, lami og polo, diri ka ang lingkod ari sir. Ari ka lingkod ari sir. Dili ka to mo atong takdon. Mahimo atong patindogon ng mga gwapok sapatos kay maay na patindog. Itong mga gwapok kasulis. Masikat man to sila. Ako ganahan ko magtindog-tindog yung kanunay. Bahala sapatos si pastor. Ay, mag-ipo. Anak, ilado ka. Kung maglingkod ka, di ka kayo makitaan. Mas lang ito magtindog, maglakaw-lakaw mo ka. Kaniguro na ka, pastor? Okay lang mo. Pwede na yung kapuyaw ta. Bitaw ka na, muana dito tag mga party. Muana dito mo mga balay. Dayon, abit yung mga lingkuran ng gwapo. Ayaw maglingkod dahil niya. Nagi. Yan, ay nag-istorya na ko sa una. Mamisita daw. Hinaglan ko sa radyo ka park, sa area. Lingkod ka anak, ay yung balin-balin. Kaya ka ng pamilya, ka ng balay, ka ng papa, magtiayon din na. Niid ka. Kapatan. Balin-balin. Naniid kung kunsay kawaton. So ako, lingkod ko, di ko mabalin-balin. Balin-balin. Wato kung dito sa yung balay, asa mo napitan, ay mo balin-balin. Kinahanglan, kinahanglan matinabangon kita sa uban nga nanginahanglan. Kabalot mo tama. Okay? Kabalot mo tama. So mao ni ang sistema sa kinabuhi mga kaigsuonan. Ingon ang Paulo Ginoo. Galacia 5:13 isa. Apan kamo mga igsuon, gitawag aron makabaton o kagawasan. Apan ayaw himuang pasangin ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas ng kaibo. Kaning kagawasan mga kaigsuonan, daghang mga tao nga nagawas gikan sa isog nga asawa, isog nga bana, inumbang nga asawa, inumbang nga bana. Gamito nila ni ngamingon sila nga ay gidaog-daog mi dito, bali na lang ni balay kay gidaog-daog mi dito. Kaulag na siya mga kaigsuonan. So diha sa kinabuhi nga pagrespeto, maliko na ko ang pagrespeto isuon kinahanglan kabaluta nga ingon sa din be courteous to everyone. Kinahanglan matinahurong ta sa tanan. Okay, ikaduha, love and honor one another. Kinahanglan mahigugmaay o magtinahuray ang usa-usa. So kinahanglan ato tingtunghan pagpasaylo ato sa uban. Serve one another in love. Kinahanglan ato sa bisuhan ang uban pinaagi sa gugma. Kana day panganin niyo dinhi kana pakantos mga tao, mga kalat, panangyaw usa na sa pagserbisyo sa gugma. Okay? So atong kinabuhi mga kaigsuonan kinahanglan dunay nindot nga ehemplo ang Kristohanon diha sa pag-word respeto.